Hello mga gwapo, magmukmang meron og nangka baling kakuha to mga dragon, tulo ka dragon. na po'y usa ka kwan. Piranha, na po'y usa ka tiyanak. Na po'y usa ka ukoy mo ni mga onron og nangka mga gwapa mga gwapo. So ato nang sudan, ato nang iwaon, ato nang i-open ang nangka, no? Tama mo. Grabe nang mulog kaon ako ron. Grabe di mabanta ni. Umukbang ko ng slaglangka ko no. Woo! Woo! Palinugay ng ka mga gwapa mga po. Woo! Ano na yan? Woo! Agok! Kaya guys, tagpun mo. Tungar sa ito, birahan. Tungar sa ito, birahan, no? Muna. Ni. Taon. Mo puna ka. Ilani no, ilani oh. Laro ko? Si kaon. Anak ko, dagbuk ko anak. Si kaon. Kaon. Puta, kada ka nang puta. Mga kapit ko na sa binyan. Mani na duwe mo. Ha? Morning mukbang o ano? Nangka. O, imo na ka, Luin. Hindi nga mga alaga. Ginagaon na sila. Hindi ka dagbuk kayo ha. Mga ka. Ginagaon na. Ato ni Iwaon. Mahatag siya ko ang Susu, don't touch my Ay, kami ito ihatag ka nga lang. Ay, mani. Dili, dili. ang naam ko. Hilok kita ng ritmo. Oh. Ikaw no dikit-kit mo kaya atong palitan. Para makagusto ka. Ari mo. Okay, ato na bilo. Kada usapan. Kada sa. Ucap itu kan. Sarado.
parlor. Nauna, wala surrender na ya. Yan na. Ato sa kuan. Naga. Yan na. Kanina nagdako. Nagbay na kayo na. Kanila. Ilan ni Agbo? No? Nung dali na nung. Dali na. Dali na. Sinado din. Uy! Ako sila sa table. Grabe. Uy. Ano? Yay! Dito. Dali na dito. Tapuan, gani. Ano ba kung nandiyo pa yung ka? Hindi mo din. Madili. Ano? Magkaan ni. Kamis mo kayo? Miss kayo? Kasi niya si mama. Ano na na. Ano na relax sa akin. Ito sa kanan. Ano na? Alam ko yay. Balik din ka, sa pisto ka. Sa punuan ko na siya nino. Ha? Ano eh? Kapon pa nito po naman. Wow. Good. Balik namin na kayo. Dali, lapit ka. Lumen! Ano, ako no. Dali, kuha bang ko, dali. Pop din mo. Pop din mo. Parang green din. Kaon mo ha. Tinang lang, magbusog po sa kaon. Dali, lapit oh. Ano? Stop lang. Sa akong nga. Sulat niya. Hindi, stop pa. Stop pa dito. Stop. Maalin mo. Sinawal ang taas. Hindi na. Ano ba yan? Saan ito ka? Hello mga kupo, dito na nahuman ang among mukbang. Kani nga share, inyo po ni nga share. Inyo ani. Daghang salamat sa paglantaw ninyo sa akong vlog karong higayuna. Bye bye and God bless us all.